The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Submit yourselves therefore to God, resist the devil, and he will flee from you. Humble yourselves in the sight of the Lord, and he shall lift you up. Blessed is the man that endureth temptation, for when he is tried, he shall receive the crown of life, which the Lord hath promised to them that love him. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Let us therefore come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Let not sin therefore reign in your mortal body, that ye should obey it in the lusts thereof. Neither yield ye your members as instruments of unrighteousness unto sin, but yield yourselves unto God as those that are alive from the dead, and your members as instruments of righteousness unto God. For sin shall not have dominion over you, for ye are not under the law, but under grace. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. He giveth power to the faint, and to them that have no might he increases strength. The grass withereth, the flower fadeth, but the word of our God shall stand forever. Sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nga adlaw, atong andamon tong kaugalingon by using the recovered technique of 1 John 1:9 kung ikaw sa magtotoo. Kay ang 1 John 1:9 nagaingon man, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higalang wala pay kaluwasan, kinahanglan nga ikaw magagamit sa imong kaugalingong kaubuton, your free will, sa paghimog desisyon, sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom magamputa. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo pag-usab dinining dapita aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios sa imong paglugway sa among kinabuhi, imong kaming ipabuhi hangtod ni higayuna. Kini ti mailan nga ikaw na pay plano sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong grasya. Salamat sa imong kaluwasan nga gitanyag o gihatag kanamo nga way bayad imong gasa. Salamat o Dios nga imong makaana kaming gidawat diya sa imong plano, o nga kami igo lamang sa paubos sa among kaugalingon diya sa imong hingpit nga hostisya. Og salamat o Dios sa imong pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran dining adlaw, dugangi sa pagtudlo og mga dugang pa nga mga kamatuoran aron kami maka dugang usab sa among pundo na dinhi sa among kalag nga mga kamatuoran gikan sa imong pulong. Sa among pagpadayon sa pagtuon dining adlaw, tangtanga mga babag nga niya sa mga nauna aron kami makapunting tutok lamang sa imong igatudlo kanamo ni ining adlaw.
Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, mayong adlaw kaninyong tanan mga suki nining atong Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Nagapadayon kita ni pagpahimos nining grasya sa Dios nga iyang hatag kanato, gigahin gyud ni sa Dios alang sa atong pagpadayon sa atong paghisgot, pagtuon sa iyang mga kamatuoran. Aron sa ingon niya na kita sa atong kalag magatubo o makakabot sa atong tumong nga mao ang pagkahamtong espirituhanon. Aniyaman kita magadupot ni ining pagtulunan nga giuluhan og the Doctrine of Sin, Hamar Theology. Okay? Padayon kita nini sa pagtuki. Now, ang sala sa ato nang nahibawan is unsa? Anything contrary to the character of God or acting independently of God and God's provisions. Kitang tanan nakasala, all have sinned and come short of the glory of God. Romans 3:23b. Og sa atong pagkasala og sa atong pagkamakasasala, this is disobedience ngadto sa Dios. Okay? Og sin is coming short of the glory of God. Og sa diha nga nagasupil kita sa Dios, then that is sin. Og okay, padayon kita nining atong pagtuki niini. Atong gibiyaan kagahapon ang mahitungod sa naghisgot naman kita sa 7 things that God hates nga panghimaraot sa Dios, Proverbs 6:16-19, nga diha nagahisgot ang verse 17 niya nga haughty eyes. Kining haughty eyes mapahitason nga pagtan-aw. Haughty eyes is arrogance. O kini appeal sa tanan nga like vindictiveness, bitterness, implacability, uban pa kay kini na sod man sa listahan sa mental attitude sin sala sa una-una. Unya, as a review, tulo ka major sins sa tubangan sa Dios. Mental attitude sin mo kinagrabihan ka ng matang sa sala kay di man makita sa tao ug sa Dios, ikaw ra may naibaw. Okay, so mental attitude sins are the worst kind of sins. Okay? Worst. Kinagrabihan. Yang sunod niya na mo ang sala sa dila. Sins of the tongue, like kanang malicious gossip, kanang maligning, bullying, criticizing, gossiping. So mo na mga lying tongue ka. O ang overt sins kanang mga sala nga makita na gyud, dayag na gyud, that is called overt sins in English. Hands that shed innocent blood. Or example ning overt sins like murder, adultery, drunkenness, stealing. Mao ni mga ihimplo. Okay? So, mangutanan sa kunimo. Where does sin come from? Diin man gikan. Gikan sa atong kinaiyang makasasala. From our old sin nature. Now, ang motivation o pagdasig sa usa ka magtotoo to conquer personal sins, mao ang iyang personal nga gugma ngadto sa Dios. Mao na nga pasigihon tagtuon sa pulong sa Dios aron sa ingon niya na maugmad kini atong gugma nga personal ngadto sa Dios. Ug tungod niya ng personal nga gugma ngadto sa Dios, nimo nga naugmad na gyud mikan sa imong pagkamapadinayunon, malahutayon, makugihon sa imong pagtuon sa pulong sa Dios, din kana mo'y magadasig kanimo sa pagbuntog sa personal nga mga sala. Okay?
Maura na paagi nga mabuntog na to kini buhat na to mga personal nga mga sala. Ang atong pag-ugmad sa atong personal nga gugma nga to sa Dios. O kining personal nga gugmad na to sa Dios, dili kini maugmad pinagi sa ubang paagi kundi lamang sa pagtuon sa pulong sa Dios. Adlaw-adlaw nga pagtuon. This is God's process or procedure o protocol nga sundo na itong mga anak niya. O tayo lain. Ang tingali mo yung magsimba di kanunay, magabuhat nini, magabuhat dili. Dili na maoy kanang latid diya sa pulong sa Dios nga mo itong sundon. Ang iya yung mando kanang pahimangno sa Dios mao nga patunon ta siyang pulong. See? Aron masuod natog samot ang Dios. We get closer and intimate, more intimate sa atong relasyon ngadto sa Dios. Pinagi lang sa pagtuon siyang pulong. Ora. Okay? Dili kay kanang mga buhat diha. Dili. God does not require us to do that. Oh, of course, wa man kumingon nga ayaw nagbuhat og maayo. That's another kanang category of doctrine itong isgutan. Ang bot pasabot na to nga kanang ang atong gugma, personal gugma nga to sa Dios, maugmad lamang pinagis pagtuon siyang pulong. See? And there are so many sources, daghang mga tinubdan nga atong matun-an ang pulong sa Dios. Dili kay pagbasa ra sa Biblia. Okay? Uban mo man kay bao, igo lang sila magbasa sa Biblia. Now, actually, in my case, sa bag-o pa kong naluwas, nagsige mo kong basa sa Biblia. Okay? Sa sige mo basa, di mo kasabot. Di mo ko kasabot. So kana, ang matuod yun nga kanang procedure dinhi sa panahon sa simbahan, the church age, nga diin kita sakop naman sa kanang panahon sa simbahan. Nagsugod ni sa Pentecostes pagkunsa sa Espiritu Santo, diha mataw ang simbahan, the church. Ug ikaw nga magtutuo, ikaw church. Kitang mga magtutuo, church, simbahan. Kay gikan man sa pulong eklesiya, the called out ones, ang pasabot sa eklesiya. Kay gikan man sa original nga Griego nga pulong nga kaleo. Kaleo means to call, pagtawag. Gitawag na ta pangtawag nata sa Dios o gipaglain na. Human kita mituo kang Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas, then we automatically became a church. Mao na nga ang paagi karon sa church age mao nga gihatagan ang mga kalalakinan, okay? Dili tanan, of course. Kaya kita kung mga magtutuo sa diha nga kita naluwas, diha dungan ang paghatag sa Espiritu Santo sa kanang spiritual gift. Okay? Espirituhanong gasa ang matag usa ka magtutuo gihatag ang spiritual gift. Okay? Tingali ang imo pastor teacher o evangelist o administration o kanang giving o kanang missionary works. These are spiritual gifts. Ug mao na nga kon ikaw gihatagan ng spiritual gift of kining the gift of teaching ministry, okay? Gasa sa pagtudlo as a pastor teacher or evangelist, then mao kana ang kanang gigamit sa Dios sa pagsangyaw sa mga balita sa kaluwasan in the case of the evangelist o pagtudlo sa pulong sa Dios in the case of pastor teachers. So gikan kanila especially sa pastor teachers, ikaw makakaton sa makakaton sa pulong sa Dios sa kamatuoran. You see? Kay sila may tinugyanan, mo ay gitugyanan sa Dios sa pagsabwag, pagtudlo to kanang communicate the Word of God. So, kung ikaw
tinud-anay nga nangitas kamaturan, makaplagan ra bagyo nimo. Sumala ka na sa Jeremias 29:13. Unsa gisulti sa Jeremiah 29:13. You will seek me and find me if you will search for me with all of your heart. Na, masaharagod na. Na, makaplagan yun nimo. Kung ikaw, tinuray lang yun ka. Mangita sa, source of learning the Word of God. Kaya na ay mga pastor teachers, na ay mga kasimbahanan, nga di na mga pastor diya, matinudanon yun sila sa pagtuman sa ilang responsibility, ang ilang katungdanan sa pagtudlo sa pulong sa Dios sa ilang kongregasyon. Apan dili tanan ang bagang duot sa mga katawhan karong mga I'm referring to believers, wala mang gitubo, wa sila'y agana, wa sila'y kainit sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na nga, there's so many churches that are dying. Himalat yun nga mga kasimbahanan. Kaya nga naman, wa man magtuman ang mga pastor teachers nila sa pagtuon, pagtudlo. Kaya mao man na ang main job, main responsibility of pastor teachers in the church age is to study and learn. I mean, study, learn, and then teach. Study, teach. Mao gina. Ang ilang katungdanan. Study, and then teach. Pagtuon, and then itudlo. Pagtuon, itudlo. Pagtuon, itudlo. Pagtuon, tudlo. Mao ka na. Balik-balikon ka na. Pero hindi na gina makalimtan. O kita, nga mga sakop sa kongregasyon, o mga magtutuon ni Ginoong Jesucristo, mga anak sa Diyos, then, maminaw kita, dupot kita sa kanang punting sa atong pagtagad sa gitudlo, sama nini atong gibuhat karon. You see, nagtudlo ako sa pulong sa Dios, kay ako manggitunan o gitudlo. Nganha kanimo o ikaw nagadungog kanang imong hunahuna gibahin sa duha, naiwa, naituo. Ang wa nga bahin sa imong hunahuna igo ron sa pagsabot, pagdungog, pagsabot. Okay? Ang tuo nga bahin sa imong hunahuna mao ang mubuhat, mutuman. You see? So sa in English, the left lobe is the hearer lobe, but the right lobe is the doer lobe. Mao na tigbuhat, tigtuman. Unya, di man nimo na matuman, dili na nimo magamit ka ng pulong sa Dios nga imong gitunan, kundi nimo tuuhan. That is the key. Mao na hiyawi. Pagtuo, pagdawat sa gitudlo. You see? Kaya na may uban nga nagpaminaw ning atong pagtudlo nga dili sila kadawat. Right? Kaya naman sila kabubuton. Humpod sila pugsa. Ang Diyos dili mamugos. Labaw na kung magtudlo. Dili magkabuwa tayo labot. Kasi igo lang tang mutudlo. Nara na sa nagdungog, mudawat ba siya o di? Gusto? Kaya naman siya hingpit nga kagawasan. There is total freedom. Whether you would believe it or reject it. You see? Tanawa ang gahom sa kaatong kabubuton, the power of volition or free will nga gihatag sa Dios nganhi kanato. Ipagamit na sa Dios. You see? Aron mahimaya ang Dios niya na kung imo na nagamiton. Mao na karon akong malikon nga ang mga pastor teachers nga nagatudlo, then mao kana sila ang gitugyanan sa pagtudlo, pag-share, kanang disseminate sa kamatuoran. So sa imo ng pagtuon, sige pagtuon nimo. Mag-agi malagi kitang tanang mga magtutumo, agi kita sa tulo ka unsa spiritual level. See? Kanang level of spiritual growth. Level. Ang ba? Sa atong espiritu ng pagtubo. Una, sa pagkabata na to. Batang masuso. Bago patang mituo kang Kristo, masuso. Unya, sa imong pagtubo, of course, basic doctrine na ang imong tunan, then, gitandi ka na sa gatas. Kaya mo pa manghintay, ngipon nga di pa makausap ang bago pang magtutuo. Pagtandi na, natisan na analogy. Unya, sa imong pagtuon, hala, sige na kagtuon,
mutubo na ana man na kanang imong kalag, makakabot ka na si kaduhang ang gitawag og adolescent stage level. Adolescent, ikaw kanang hingkod, sabi ni Saya. I think that is the right word to describe ang hingkod, adolescent stage. Nga sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios on a daily basis, din makabot na nimo ang imong kinatumyan nga level of spiritual growth, which is spiritual maturity. Nga diin mo kanay ginganlan og capacity stage na nakay katakos sa pagkinabuhi, katakos sa paghigugma, katakos sa pagdawat sa mga panalangin. So ang Diyos mo bo na diyas iyang panalangin kay na naman kay katakos. Basta kay maoro may ibubo sa Diyos ang iyang panalangin kung may katakos na kita nga mga magtotoo. We have reached that stage of capacity. See? O ato maning gitandi usab sa mga bata, gagmayng bata, kung imong tagaan naglabihang nindutang mga auto, flashy car, kanang sakyan ng lami kayo. Nya mo enjoy ba din ang bata? O pa may buot. O pa man siya ay capacity. Maura po na pagtandi na to, atong analogy sa kita mga magtutuong bag-o patang nahimong mga magtutuo, wa patay katakos sa pagdawat sa mga dagko mga panalangin. You see? It starts that way. So, ang bata, di yun mo enjoy. Tingala mo, enjoy na siya kung iyang gubon, tingali ng autoha, iyang dokdokon ba na niya, iyang unsa, bunalan ba niya, unsa, bato, iyang ilambay, bato, unsa, maguba, mo enjoy, tingali siya. So, you know what I mean? Nakasabot ka ba sa akong gipasabot din nga ana ay katakos. Inigabot na to niya ng ang kinatumyan nga mao ang spiritual stage, spiritual maturity stage din. God is glorified. Of course, ngano mang dili. Mag-glorify na siya, mahimaya na siya. Mao kana ang tinuod nga unsa to glorify God. Dili kay igo lang kang mo ingon praise be the Lord, God be glorified, glory to God, all of this. Dili. Lip service ra na, kinahanglan buhaton gyud nato. Pinaagi sa atong pag-unsa, sunod sa iyang mando, pagsunod sa sugo, pagsunod sa iyang pahimangno sa Dios. Pinaagi sa iyang mga pulong. Nga sa diha nga kita makakabot na lagi niya ng maturity stage, then we are declared daghan natang mga kanang ngalan diha inigabot na gyud nato sa spiritual maturity. We are declared unsa winners, winner believers. We are declared kanang invisible hero, o kana naman kita sa pleroma stage, fullness na gyud sa imong pagka-espirituhanon, pag ginubuhit mong espirituhanon, kay pinagi sa, of course, through the power, enabling power of God, the Holy Spirit, nga nakakabot ka diha. O pinaagi usab sa imong kanang padayon sa pagka mapaubsanon. Humility is a virtue nga mao'y magaganoy kanimo ngadto sa maong ang or level sa pagka spiritually mature. Unya diha may maya ang Dios o kay na naman kay capacity, then ibubo na niya ang mga panalangin nga you are entitled to, kay na naman kay capacity to receive them. So pinagi sa tubo sa grasya, the grace pipeline, ibubo na, ipadahili na sa Dios ang iyang panalangin ngadto sa iyang pagka matarong, hingpit nga pagka matarong nga gisulob sa Dios diha nimo. Gisuloban man tang tanang mga magtutuo ba sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios, perfect righteousness sa Dios. So that's why we're declared
righteous or justified sa diha nga kita midawat kang Kristo. Sa wa pa ta modawat ni Ginoong Jesucristo, we were declared unsa judged and condemned. Now na hinglingkawas ka na diha, nalingkawas ka na diha sa market of sin. You see, you are now delivered from the market place of sin. So mao na nga ikaw luwas naman. That's why we call it luwas. Libre ka na. Gawas nun ka na. Dili pasabot nga gawas nun nga you can just do whatever you want. Di pasabot na gawas nun ka nang magasunod sa plano sa Dios. Kaya nasuod man ta sa plano sa Dios sa dihang mituot ang Ginoong Jesucristo nga atong manuluwas. Kasabot ka? So mao ka na nga sa ato na karong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios lagi ang atong gugma ngadto sa Dios, personal love for God, diha ma-develop ka na, maugmad ka na. Og kay ang tinuod gyud nga self-control nga ang usa ka magtutuo makaangkon. The true self-control that a believer can have is by utilizing the 10 problem-solving devices. Kanang napo ka paagi sa pagsulbad sa mga suliran nga gisangkap sa Dios nato nga mga magtutuo. Gisangkap ni sa Dios oy. Og pagamiton ta niya na. See? Og okay. Sa diha nga lagi ato na po ning shift gamay no nga sa diha nga magapadayon ta sa atong spiritual momentum. And you know what I mean? The spiritual momentum is ang imong pag-unsa. Pagkamalahutayon, padayon, masubayon sa pagtuon sa pulong sa Dios consistently and persistently, then maanam-anam na o kaunsa, kausab na ang imong pananaw sa kinabuhi. You now have a meaningful, purposeful life with definition. O imo nang masuppress ang gahom sa kinaiyang makasasala. Masuppress na nimo, maduot na nimo. O that is God's way. Gitudlo niya nga makalikay na kita sa pagbuhat ng mga buhat sa mga sala. Kay kinigong pagpakasala nato kung dili kini nato kanang isugid ikumpisal nga to sa Dios pinagis paggamit sa 1 John 1:9, then kining atong makanunayon pagbuhat paglunang sa mga sala mo develop na kini og unsa mougman na kini og dautan, evil. Unsa katong evil? Satan's policy. Mao na policy ni Satanas, evil. Unsa man niya sa Dios? Grasya. So mao to ang giingon nimo nga kini away ni tali sa grasya ug sa dautan. So papilion lagi ta sa Dios. Unsa may itong pilion? Pagkadautan o iya sa Dios. Na mao na. Kaya pagkadautan imong pilion, mao na evil. Nasud na kasalaang ni Satanas. Evil is the result of perpetuating carnality in a believer's life. Nagpadayon man siya. Naglunang ba siya sa kasalanan kining maong magtotoo. I'm referring to a believer. Naglunang siya sa pagpakasala, wa siya manumbaling sa pulong sa Dios nga sugid unta ka na sa Dios. No, nagpabilin siyang pagkakarnal. Huwag nahibaw na po kayo sa pasabot sa karnal. Opposite ka na sa spiritual. Karnal. Tuwa siya magapuyo dito sa unsa. Dapit nga may gahom ni Satanas. Ang ginganlan na ito cosmic systems. Cosmic Dynasty 1, which is the arrogance complex, niya mo interconnect man na ngadto sa Cosmic Dynasty 2, which is hatred complex. Namo na. So mo na nasud na siya laang sa evil. So therefore ang rebound, ang pagkumpisal, ang paghingalan, pagsugid sa atong mga sala ngadto sa atubangan sa Dios, rebound is very important in the life of every believer. Di man na, fellow believer? This is very, very important.
indispensable na sa atong kinabuhi. Suffering, mo simang sa tagamay may tungkol sa suffering, okay? Kaya kung suffering, duha man nagkaklase. Suffering for blessing o suffering for discipline. Ang suffering for blessing, mao kana ang testing, pagsuway sa magtotoo. Kay testingan man ning atong pagtuo ba? Testingan ning atong pagtuog, pagsalig sa Dios. Testingan gina. Naon sa man na pagpuriba og di gina na testingan, mao na nga moabot ang suffering. Pero kanang suffering maong pagantos dili na disiplina kundi panalangin. Di man ya maghisgo kay tag pagantos nga panalangin kana unsa testing. Apan kung maghisgo tag pagantos suffering nga kanang ingnon ta disiplina, disiplina pagpanto na sa Dios, pagpahinomdom. Okay? Mao na nga ang suffering is a friend, dili enemy. Okay? Try to consider this now. Suffering is our friend as believers. It is a friend because his suffering, kanang iyang pagantos, needs Bible doctrine to be used in facing that suffering. You see? Mabito to atong gihisgutan kagahapon ba to nga kanang magpasalamat ta sa Dios. Kaya unsa may sugo sa Dios to do sa iyang mando, may tungod kanang pagpasalamat. Give thanks to God in everything. Give thanks, pasalamatan na to ang Dios tanan. Kanang kapobrihon ba, kaadunahan ba, prosperity or adversity, pasalamatan na to ang Diyos. Are you doing it already? Nga mo mga mando man na sa Diyos. Mando na para natong mga magtotoo. Now, therefore, magpasalamat ta sa Diyos sa suffering. Gusto? Kaya mando nga magpasalamat ta niya sa tanan. Apil na ning suffering. Pasalamatan na to ang Diyos. O dili kay mayong ka, Diyos salamat ni ining pagantos. Dili. Sayop ng pagkaampuha. Wa ta magpasalamat sa pagantos or suffering. Magpasalamat ta sa Dios sa iyang mga pulong Bible doctrine nga niya na kanato mga atong maggamit sa pagunsa pagatubang kanang yes in facing that suffering. See, kaya na mag-alibyo niya na mag-iyang deliverance. Ayaw gina say pa pagsabot. Kay God is always faithful. Og niya pa, dili ang Dios dili mo hatag og suffering nga kanang dili makaya nimo. Dili gyud. Di gyud siya mo hatag nimo kanang suffering nga labaw pas imo makaya. In fact, mo hatag magyud ang Dios og paagi gani nga ikaw mahilikay nga mahiluka pa ka tungod niya na. Remember, Bible doctrine is intended to be used. Okay? Ayaw na nasay pa. Ayaw na nakalimti. Bible doctrine. Ano sa maning Bible doctrine? Pulong sa Diyos. Kamatuoran. The truth. Okay? Biblical truth is intended to be used by every believer. Mao na tuyo. Murag katawanan bitaw ning imong napalit nga labihang ninduta nga butang tanto mga appliance. Okay? Imong gipalit na. Apan man nimo gamita. Murag katawanan ba? Ang purpose gipalit mo na gamito na tawa man niya gamita. Yan naman po'y uban nga dili mo gamit. Di ba? It's a matter of choice. So mao na nga sa ato ng pagpadayon sa itong Kristohanong pagkinabuhi, let us always be aware. Be conscious o kanang dili na gyud ang itong kalimtan ang paggamit sa 1 John 1:9 sa diha nga makalinggat ta dayon, makadetect ta dayon nga murag nasud na ta sa laang basabot, nasud na ta sa kanang paagi ni Satanas nga alinglahon ta. Okay?
tintalon ta. Numdumi, tentasyon is not sin. Temptation is not sin. It is succumbing pag kanang sugot ni mo niya ng maong tentasyon mo, nga mahimo ka ng sala. Sabtag yun na. Without true rebound, the believer is deprived of the production of divine good. Di gyud siya makabuhat og divine good kung wa siya pag-rebound. Sige lang siya buhat og mga maayo diha, apan wa naman siya masuod sa operational divine sphere. Tuma siya gawas. So, ang iyang gibuhat, bisag sa atubangas tao, labihang induta, maayo gyud, dalaygon kaayo. Apan kanang mga maayuha, nahug man lang ng mga tawhanon, nagitandi man na sa Korinto, hugon sa kahoy, kugon og dagami. Dusliti ko na di mong silaob na. Mao na, way ganti. Apan, ang usa ka magtutuo nga sige siya rebound sa panahon nga siya makasala, then tuwa siya magpuyo sa operational divine sphere, o unsa, sa panahon nga siya muhimog desisyon, kanang desisyon na husto, correct, good decision, o unsa, sa diha nga siya mubuhat, o unsang mga pagbuhat niya ng maayo, kanang maayuha is categorized or classified as what? Divine good. Diyos nun nga maayo, nga kana gitandi usab sa Dias Corinto, gitandi kana sa unsa, pilak, bulawan, mahalong mga bato, silver, gold, precious stones. Dusliti na, musila o ba na, masunog pa na, di ra ba? It will stand, o kana ra, ang matang sa good, matang sa mayong binuhatan, nga rewardable by God, na mora na'y magantihan niya. Okay? So, di nilang una kita kutob, at ipadayon ni ugmayo kalimot sa pagpadayon sa sumpay, pagpaminaw sa sumpay ni kay parihan na ni og series. I mean, di kay series, kundi parihan na sa mga teleserye nga inyong sigtanaw. Okay? Na ay kanang pagsumpay-sumpay na ning atong pagtuon ni. Og niya ata magadupot, nindot kayong pagtulunan nga bahin sa sala, the doctrine of sin. Musa, gidasig ka, giawhag ka, pagpadayon sa imong spiritual momentum, hangtod kita nga mga magtotoo makakabot sa atong common goal, which is spiritual maturity. Magampo ta. Mana mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo ka na mong dugang sa imong kamaturan. Salamat. Nining adlaw, Dios, ubani kami sa imong pagbuwag-buwag. Ilikay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik dinhi sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong o Dios. Nga among giangkon nga grasya kining Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ni ining tanan o Dios. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, kining tanan mo giampo. Amen.